ug sa atubangan sa trono, o gipambuklad ang basahon, ug may laing basahon nga gibuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Ang Great White Throne Judgment mao kini ang hukom nga iya sa mga dili tumulo, sa mga tao nga dili luwas, sa mga tao nga dili andam. Hukom kini sa mga tao o katawhan nga misalikway sa iyahang nga pulong. Ug ang Biblia gyud nag-ingon nga wala kini pili. Adunahan man ka og pobre, dagko man tag magagmay. Hukman kita iya sa Dios. Ang Great White Throne Judgment mao kini ang final judgment, the sentence judgment to everybody. Sentence judgment, yes. Kung ikaw igsoon wala relasyon diya sa Ginoo, kung ikaw wala makadawat sa Ginoo, you belong to Great White Throne Judgment, and your sentence is in the lake of fire, which is kanang gitawag sa Biblia og inferno. The Great White Throne Judgment, ang hukom sa mga tao na dili luwas. Secondly is the judgment seat of Christ. The Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 10, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad." The judgment seat of Christ is for believers' judgment. This judgment, which is the judgment seat of Christ, is for believers, loved by God and dwelling with Him for eternity. The judgment seat of Christ is a good place to be judged. At this judgment, believers will reward it, or lost rewards, for what they have done with the gift of salvation. In this judgment, Christ will try us and determine whether or not we have done our duty. Sa judgment seat of Christ, some Christians will have no crown to cast at the Lord's feet in that day. Why? Because they live more for this world rather than for the Lord. So, the judgment seat of Christ is for believers' judgment. So, kung Kristohanon ka karon, dapat imo mahibaw-an nga usa sa hukom nga imong atubangon unya is the believer's judgment, which is the judgment seat of Christ. He will judge the living and the dead. 1 Peter chapter 4 verse 5.